gayud ko bay sa akong kurso nga gikuha karon bay. Halos di ka kaon, di ka istambay sa balay, sa tun-anan nagtamot kanunay. Pagkalisod ba ning kinabuhing estudyante, kanunay nagproblema, splete ug tuition fee. Bisan pa man sa maong kalisdanan, padayon maproblema ug dili gayud atrasan. Ang imong kalisod dili babag sa kalampusan, bahala plete ray dalakan on walay sudan. Agwanta lang una sa gamay nga allowance, ma-okay ra ang tanan puhon makaluyan. Isalig ang tanan ug hangat sa kahitas, anduyog isa ka kung ipagampo ug taman. Tabangi ang kaugalingon ug ginikanan, aron imong makapot ang damgo ug tanan. Bye bye, okay ra ba ka bay sa realidad ug tinut-anay? Kaya unang tanan sa hinay-hinay, aron imong giambisyon sigurong magtunhay. Isalig ang tanan ug hangat sa kahitas, anduyog isa ka kung ipagampo ug taman. Tabangi ang kaugalingon ug ginikanan, aron imong makabot ang damgo ug tanan. Isalig ang tanan ug hangat sa kahitas, anduyog isa ka kung ipagampo ug taman. Tabangi ang kaugalingon ug ginikanan, aron imong makabot ang damgo ug